May hapon sa tanan, may hapon. Good morning kay kagigising lang. Ayan, mga kaigsuunan. Ing-ana kamubo ang tamar dire karon. Hapit na mahinog. Sakto gyud na sa akong pag-uli ba. September uli na tani. Mao na nga. Kung kinsa to'y ganahan nga mukaon ana. Atong harbiso na kay aron pohon pag uli sa Pilipinas na atay gamay makaon no na hinahinayon na ako ni harvest kana sila no may kay na ko ano di ba hinog ng uban kung kinsa to'y ganahan mo mangayo ayaw kalimot pag-comment, subscribe kay akong dalhan na sa pag-uli na ako. Daghang kay nag-benefits ingon sila. Dili gud ingon sila. Daghang kay nag-benefits. Mga kaygalaan. Ayaw kalimot ha. Pag-subscribe sa akong channel. Sa Tagalog pa, mga kaibigan, comment, subscribe, like, and hit the notification bell para madalhan ko sa Pilipinas pag-uwi. Maraming salamat guys. Di ba? 3 years pa lang yan. Okay kayo. Daghang salamat og mayong pagtanaw sa tamar sa English dates. Hinay basta ni ka-brown na nakuhaan na nato na. Ayaw mo kabalaka kay makaabot na sa inyo ha. Pangako. Diba? Ayaw lang makahadlok. Tagaan ta mo lagi. Babush.